Show sa'yo sa buntag, hayag ang adlaw, nagkahiusa ang katawhan, walay nagpalayo. Siligog pintura dala sa mata kamot para sa kabataan, tanan mo tabang og mo trabaho. Sa palibot sa eskwela daghan na ang nagtapok, mga ginikanan ug maestra kusog kayong nang lihok, nagpanilhig sa basura, nag-ayo sa kadaot aron ang classroom karon mahimong mas nindot tanahon. Ang uban nagbintan sa bongbongan ng luspada, ang uban nag-ayo sa lingkuranan nga daan nakaayo, bisan singot nagdagay day sa agtang matag usa pa dayon gihapon kay ang tumong para sa kabataan jud. Dili man dako ang pantanga among mahatag, pero oras ug kusog among gialagad, kayang edukasyon maoy dalan sa kalampusan, mao na nagtinabangay nga walay pagduha-duha. Brigada balik swela, makahiusa ta para sa kaumaon sa kabataan nato karon. Kamot sa kamot walay biyanay, magtinabangay hangtod mahuman ang buluhato. Brigada balik swela, kusog ug kadasig sa mata classroom, makita ang paning kamot ug gugma, bisan kapoy bisan init ang panahon, ang kalipay makita sa matag pahiyo. Sa kur adunay naghakot og kahoy, sa classroom adunay naglimpyo sa salog, ang mga batan on usab nakigbahin sa lihok, nagpakita nga ang panagyiho sa dili lang sa pulong. Mga volunteer gikan sa lain-laing dapit nagdala og gamit aron makatabang sa kalihukan, walay gipili kung dato ba o kabus kay sa brigada balik eskwela tanan parehas og katungdanan. Makita nimo ang tinuod nga bayanihan nga bisan unsa kalisod, kaya kung magtinabangay mao kini ang kusog sa usa ka komunidad na nagkahihusa alang sa maayong katuyuan. Para sa damgo, sa matag estudyante, para sa diploma nga ilang makabot puhon, para sa ginikanan nga naglaom sa kaugmaon, padayon ang suporta o pagamuma sa edukasyon. Ugma kung magsugod na ang klase, mas malipay ang estudyante sa ilang makita, limpyo nga classroom ug gabsay nga palibot, bunga sa paning kamot sa tanang mitabang karon. Dili lang kini usa ka adlaw nga kalihokan, kundi simbolo sa gugma sa komunidad, nga ang matang bata adunay lugar sa pagkaton, ug adunay higadunay makabot ang ilang pangando. Brigada balik eskwela, padayon ta kanunay makahihusa alang sa kaugmaon sa kabataan, bisan unsang kalisod atong mabuntog, kung adunay panagihusa o pagtinabangay. Brigada balik eskwela, lawit sa komunidad, kusog sa katawan ug simbolo sa gugma, para sa edukasyon, para sa umaabot atong suportahan hangtod sa katapusan. Saludo sa tanang volunteers, saludo sa